Are you ready? Ready na! Andam ba ninyo isakripisyo ang inyong kaugalingong kinabuhi para sa atong misyon? Yes, sir! Kung mauna, let's go! Unsa ni tatay ako may ikabantay ning lubi namo. Tatay, ko ikabantay lubi dire. Uy! Asa ang mga bunga dire? Kisa ba yung pangawat dire? Sakpan niyo si pangawat dire. Igongis ako sa muray. Oh, tan-awa ra. Wag ibuot ni mga kawatana. Gibinlan lang ko sa pagputot. Wag ilahot da. Bahala ko lube. Ay, salamat. Gibinlan kayo bunga. Ay, ari na lang ko magbantay. Ako man nagbabantay ning kalubian nga. Kay bawas siyang tapulan ta. Tungod sa akong katapulan. Dinagit ka minisdan. Alam mo kahit ganyan ka ay mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita. Alam mo kahit ganyan ka ay wala nang ang iba. Pero pumalit sa'yo, kaya wag ka nang magtampo. Di ka dito ka sa tabi ko dahil di ako papayag na di kita katabi sa gabing to, mahal. Bus! Takam lang pumutot, oy! Okay na na, part na sa inyong training. Let's go! Let's go! Tinajoy ko musugot nga. Kawatan pa niya akong mga lubi dire. Nagi mangawat reb. Igongis akong samuray. Kaisa. Nagabantay si Lubi. Bus! Anak sa tamang lubi, bus! Nakurot na naman nato diha. Para magnapay usa ka punuan nga. Bupa na to nakwa eh. Kung napay usa ka lubi nga wa pa na to masaki dito. Paghuwat lang tamo hawa ng kuan. Nagbantay dira ba? Ano bang nagsakit ang tiyan? Malibang sa ko be. Malibang sa ko. Tara. Ningawa. Tara. Kana ba wa pa na to masaki eh. Mao na hiwa pa jud masaki na to. Mao na pre. Okay men. Ikay saka kan murag ikaw ray ka nang madaog-daog. Nako saka. Dali ha. Bantayin niyo, bantay ba sino abot ng gabantay ba? Bantay pikas dira, bantay. Dali ah. Kuang usa. Kuang usa. Kuang dali ba? Kuai ko. Ari. Pagdali dira kay masakpan sa tagiya. Unsa man nakaon? Ano sakit yung akong tiyan? Ayan na nangawat og lubi ay. Hoy, kawatan! Pre, mo nagpantay sa. Tara. Hoy, bahala ka dira oy. Tara. Gusto ko. Hoy, ay kunyo be. Pamalik na mo dire kay patigbaso tagay mo. Ay.
Basta nabili na eh. Ari! Boss, sorry dyan kayo, boss. Gisugor na dyan ko ato nila. Ari! Ari! Tigtiban tarang huli mo, Ari! Boss, sorry, boss. Gisugor may ko ato nila. Ari ka dire kan. Buko na uli mo, Ari! Boss, sa'yo, boss, maluwi ka. Ari! Diti ka bunogon. Nakoy sugo ni mo. Ina Richard Guapo! Richard, guwapo! Atik pa rin yung kawatan yung gagawin. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Oras dugan mahuman, akong huna-huna permi gadagan. Anak ko to akong giatangan niya, bisag unsa ako ang gitripan. Sugod sa tapo niya, walay